Uya, siguro na ng mga problema. Ay, sakay maayo mga hapon. Kanagin ko noon. Abit yung mga problema sa kinabuhi ba no? So, yung guys, sulbaron mo. Huwag na ito pinanglan pa ng kamutan. Asa kay maayo matulog sa tanib eh. Para mapalambay sa panato itong mga hunahunahon karong alawa. Hasta yung paita ba eh. Tuong sa ta. Ayun lang, hindi mata. Kasi magkita tang solusyon ba? Pag matulog taan eh. Kasi sulbad pa itong mga problema. Hapit, ano bang Pasko no? Dati yung paita ba? Tuong sa ta. Lang, kasi sulbad itong mga hunahunahon ba? Relax na gamay. Lah, sa maning hayag na si Babaw eh. Swerte ka. Kaya ikaw ay nakataplag na kung una din napita. Ano swerte mo kung sa may naani mo, kung sa kinsa man ka? Di na kinahanglang mahibalo ka. Ang importante nakita mo ako. Doon na ako'y regalo kanimo na makatabang sa imong problema karon. Ha? Kung nakayatag, hatag din. Ay na sidahang istorya-istorya. Sa parang mga hatag din. Pati na kung naghanag problema karon panahon na. Askam po ni mga puraduha. Abot lang. Kay moabot ra. Ang para kanimo. Swerte. Ano man? Ano man kaswerte nga? Problemado mga ita, swerte na noon. Kung sa nakita mo ka ng ibabaw na ng kahoy. Diha sa ibabaw niya ng kahoy. Dunay makatabang o makasulbad sa imong problema karon. Di na ko magdugay, amigo. Hala. Alto ka na. Kalami na sa kong damgo na hupad yung kang hangira ka. Ano na tato sulbad sa kong problema ba? Pero okay ra gyapon. Kaya ako itong dalion kaya masig tinuod to ba? Total, wa may mawala sa kuha. Magtuon ako to. Makitaan ako to. Kasi may makatabang to sa kuha. Pati na ako naghanap problema nun. Kaya ako lang tara na. Ako itong dalion ba eh. Naarang sila yung gapita ba? Sayang ka ito. Kasi mauna to yung gasya. Asa rin pa naman ang lugaran eh. Wala man yung diriya oh. Kamong mga dagong kahoy diri pero wala man yun. Asa makadapita ba eh. Asa kadapit. Asa na wala yung diriya dapita. Maum gini nga ang guloon ay saging. Ay lubi. Mga kahoy-kahoy gagmay. Ay tuwara. Hala di ara. Tapos ibabaw. Ara oh. Mo gini ba pulang ano og. O na gini ang pagkakataon mga kuyagoy. Kamu asinso musulba na itong mga problema karon panahon na. Diha lang mo kay itong katkaton. Karon mga idol, makita na to. Diha lang ka, katkaton sa nato. Dali mo to, basing usap yung plong. Idol. So, nakuha na to mga idol. Abangin na lang ninyo kung saan eh. Parte yun yung binasa mga idol.